Pipila ka programa sa kagamanan itanyag alang sa mga maapektuhan sa pagpatuman sa community quarantine sama sa mga temporaryong nga maundang nga negosyo. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Gimando ni President Rodrigo Duterte nga mangusog ang barangay level sa pagpatuman sa mga pulis sa kalabot sa mga paningkamot nga mapakngang ang COVID-19. Busa, gipagula ni ABC President Edgar Ibuyan Sr. ang Liga Memorandum No. 79 kung asa nakalatid ang giya sa barangay opisyales sa mga lakang kontra COVID-19 sama sa pagpahigay ng census aron mabantayan ang mga nagasulod nga tao. Namalit usab ang liga og mga personal protective equipment nga gamiton sa disinfection sa nagkariang barangay sa syudad. Mamahimong i-hire sa liga ang mga taong apektado karon sa mga nagsiradong kumpanya bunga sa COVID-19 aron mapailam sa Cash for Work program. Malakip sila sa team nga naga-disinfect sa barangay. Every now and then nagasuroy mi gina-monitor among barangay. Di bukod sa ina naman ito naga-disinfect mi sa mga area. Napili usab nga recipient sa tupad program o tulong pagkabuhayan sa ating displaced o disadvantaged workers sa DOLE ang mga manindahig masahista nga rehistradong nagapwesto sa Rojas Night Market. Sanglit apektado ang ilang panginabuhian sa temporaryong pagpahunong sa operasyon sa night market bunga sa COVID-19. Mapailam sila sa Cash for Work nga magsugod sa Marso 17, kutob Abril 29. I-assign sa mga public park ang mga benepisyaryo aron motabang sa paglimpyo. Natay total na 502 kabuok na mga beneficiaries nga maka-avail ni ini, and then of course ang bawat isa sa ilha makadawat og 396 per day or a total of 11,880 per month. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.